Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, ang Ginoo. Si Jesus miingon, pagka makalilisan unya sa mahitabo kanimo Corazin, ug pagka makalilisan usab sa mahitabo kanimo Betsaida. Kay kun ang mga milagro nga nahimo diha kanimo nangahimo pa didto sa Tiro ug sa Sidon, dugay na untang naghinulsol ang mga tao didto ug nagpakita niini sa paglingkod nga nagsulob og bisting sako ug nagbulibod og abo sa ilang kaugalingon. Sa adlaw sa paghukom ang Dios mas maluoy pa unya sa Tiro ug sa Sidon kay kaninyo. Ug mahitungod kanimo Capernaum, buot mong ituboy ang imong kaugalingon hangtod sa langit, apan ibanlod kahinuon ngadto sa impyerno. Unya miingon siya sa iyang mga tinun-an, ang mamati kaninyo mamati kanako, ug ang magsalikway kaninyo magsalikway kanako, ug ang magsalikway kanako magsalikway kaniya nga nagsugo kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Si Propeta Barok sa unang pagbasa iyang gihimuan og pahinumdom ang mga katawhan nga masinupakon ta, makasasala ta, uwaw kay tas Ginoo, makauuwaw ang atong pag-atubang sa Ginoo. Nganuman kay sige tag dawat gipahinumdom ni Propeta Barok nga kining atong pag-atubang sa Ginoo nya sige gyapon tang supak niya, nagpakauwaw rata sa atong kaugalingon. Kamo ni ama mo ron atubang mamo Ginoo, wa mo magsigig supak niya. Bisan pag-usahay igo na siya nga pagsupak. Kamo diaw mo tingog-tingog, sige mamog simba, wa mo magsupak sa Ginoo. Mao na si Jesus nahisgot sa diris atong kuan, atong gospel nga alaot ang tao nga nagsigig dawat og mga milagro sa Ginoo apan wa mausab ang ilang pagkamakasasala. Matud pa ni Kristo, inay musaka mos langit, ibanlod na noon mos impyerno. So kining atong pagsimba, kining akong pagmisa, usama ni gid siya ka pagdaig sa Ginoo, pero dili ko mamuhi sa akong sala. Kamo di sad mo mamuhi, magkita-kita ra kita dito sa impyerno. Lagi unsa may mga sala nga common kay karong panahon na gugmas kwarta, dako kay nang salaa. Matud pagod ni Pope Francis, musabot ko sa pari nga makapaanak og babay tungod kay tawgon man na siya kahuyangan. Pero ang pari nga mangwarta, ang obispo, ang kardinal nga mangwarta, murag di gyud ko kadawat ana, kay dako kayog damage ang mangwarta. May man tong makapaanak kay mauwaw man to inighuman, pero kaning mga hingwarta wa gyoy uwaw, di gyud matagbaw. Kana lang mga korap nato nga mga officials gobyerno, natagbaw bago na sila. Ako sukad pagkatao nako ang isigig sangyaw sa mga politicians, kurakot, kurakot, kurakot. Kinsa may nangurakot, sila rasad. Hangtod karon hapit na ko mamatay, paminawa ang mga balita. Maura gyapon kurakot, kurakot, kurakot. Di gyud kapiyalan. Nganuman gugmas kwarta. Muna sa ginagmay og dinagko, magsugod man anang gagmay pang bata,
manguha sa kwartas ilang ginikanan, piso-piso, 20-20. Karon naglingkod naman sa simbahan, mao na may tigwali. Ang kulikta ihatod naman ngadto niya. Awa na siphod. Kamo, di mo kawatan. Kamo mga asawa, di mo mangawat kwartas niyong bana. Mamaw na. Very good children. Kamu mga bana, di saan mo mangawat sa kwartas niyo asawa? Utrosan mo. Imbis irimit sa asawa, at tunanon irimit sa imnanan, kalak. Yan, harabay mo tupad-tupad nga, mubo sa keng short, hapyuron sa panagsa. Pangabuangon mo. May mapil rabasad ko na usahay. Mao na, hunongon tanan ni, aron dili na ta mauwaw at ubangan sa Ginoo. Kaya ang Ginoo, muluwas man gid siya nato. Di gid wa ginay problema ni ang pagluwas nato. Mupasaylo gid siya nato. Ang problema ni agid nato. Nganong di ta ka maong mag-usab, di ta ka maong maghinulsol. So kada nato kadawat og milagro, maghinulsol ta. Karong bag-o ang pinakadako nga milagro nato kay dako na kay taghalin sa kapilinha. Purting milagrohan wa pa kaabot og 2 ka buwan, dako na taghalin. Ibaw mo pila na atong halin. As of yesterday, ning abot na og 28,141 slots. 1,359 na lang kaslots ang nahibilin. Di na mo kapalit ani kay ugma hurot na ni. Bitaw ni close naman sa tagahapon 30 nya na may daghang nihangyo na atong dawaton gikan karon hangtod na lang gyud ugma ang pagdawat. So mao na kay ingong isla padir inigdawat na mo sa among sweldo di pa mamikaadto sa Palawan or sa kuan tagay sa mig chance pa nga makadonate nako sige kutob Sabado ana karong Sabado mana gyud close na gyud pero sa akong tanaw ani murag dili ta mag-ihap pilay na halin ang atong ihap pilay na sobras halin nya sabay gusto ninyo kawaton ta ba ning halin sobra asan okay mo kita ra bitaw ako ra bitaw ning sound. Sala kadako aning milagruha ang 29,500 slots which is og i-convert nato sa tag 1,000 per slot 29,500,000 para sa pagtukod sa kapilinha wa abuti og 2 ka buwan. Siguro man jud kong mahurot ni karon. Ako nang i-claim nga mahurot gina karon. Igsugod ugma hangtod mat final nato ni og tali ang sobra ri atong ipon nya magbag-o na ta sa atong sala. Ha? Mahigugma pa mo kwarta. Nania man gani mga buta, mga bakol, mga tricycle driver, mga tindira og isda nga nagtigom sa gagmay nilang kita aron ipalit aning maong slot. Nya kita hinuong arang-arang og mga kahimtang purti pag yung dawa, magsigi pag yung away anang kwarta. Unsa may grasyang ihatag sa mahal nga birhen? Matod pa nining hapit naman kuno ni siya mamatay, iya man sang gi-claim nga hapit na siya mamatay. Nya niingon siya, "Pader, ni donate ko sa akong kapobre karon, galisod gay kog palit sa akong tambal. Ni save jud ko pader kanang pero ay lang kabalaka pader ha. Ako lang yung giminusan usa ang akong maintenance." Ambot kag di ba kanay siya maimpas no? Aron lang yun matigom nako unya makapalit ko nakapalit jud kog 2 ka slots pader. Porti gid nakong lipaya pader gikan to sa akong pagminos sa akong maintenance. Sa imong paminaw pader dawaton ka kos Ginoo og mamatay nako og ang Ginoo dili mo dawat nimo pasanon kas mahal nga birhen kay dadon ka ngadto sa langit. Di ka balibaran na basta mamatay ka karon. Ang tanan nga ni donate duna na mo'y tatak ang inyong pangalan naa nas kasing-kasing
sa atong mahal nga inahan. O bisan pa sa atong pagkamakasasala, bisan pa sa kadaghan sa atong sala, inighatag nimo hinabang para sa simbahan sa ngalan sa Ginoo ug sa mahal nga Birhen. Itatak na kasing-kasing ug imo dayong mapahimuslan kining giingon, tungod sa himaya sa imong ngalan o Ginoo, luwasa kami. Kay kining imong pagtampo karon, kining atong pagtampo para aning kapilinha, gihimaya nato ang Ginoo ug dugangan pa nato ang paghimaya niya, kay himuan ginato siya lugar diin himayaon siya pinaagi sa mahal nga Birhen sa Fatima, ni anang kapilinha di Fatima sa Takop San Remigio, the first in Asia, the first and the only in the Philippines, ni apagid sa Cebu. No? Nya nahuman nato pagkuha ang pagpreparar ang kwarta nga gikinahanglan sigon sa budget, ang ato na lang iampo ang nagtrabaho na lang nga kontraktor nga magbinuotan unta, humnon unta niya kining maong kapilinha suma sa budget nga gihatag. No? Ana iampo nato na aron manuroy mo didto kun buhi pa mo. Mahuman man ni next year, mga January, manan man gini, labindugay, February, di pa sa tingin mo mga matay, ana? Atong tan-awon ang atong gidunitan, atong susihon ang atong gitampuhan. Tibuok kalibutan ang nagtampo ani. Sa among record dito, sobra na 10,000 ka mga tao ang nagtabang aning kuana, projeka, tibuok kalibutan. Kay di ni madaag usa ka tawo, mga tulo ra man ka tawo ang nipalit og slot god. Ang usa nipalit og 3,000 daghang slots ba? Ang usa nipalit og 3,000 slots, ang usa nipalit og 1,000 slots. Naasay sobra tingali mga 30 ka buok ka tawo nga nipalit og tag 100 slots. Sobra tingali 100 ka tawo ang nakapalit og tag 50 slots. Pero ang kinadaghanan, murag mga anay, murag mga ulmigas, ang kadtong tag 1,000, tag 2,000, tag 2 slots, 1 slot per tigyong daghanan. Na kini siya milagro ni sa mahal nga Birhen. Mura ba gipakita ba sa mahal nga Birhen sa Fatima, wap agani matukod ang akong kapilya, ako nang gipakita ninyo ang milagro. Usa sa milagrong gihimo sa Birhen didto, ana rong gikuanan nga si Father, daghan kay ika-istorya si Father Lyndon Ruiz ani. Daghan kay sa ika-istorya nga nindot kay paminawon. Ana, ako yan ning ipasalida ninyo. Ako tong pangayuan sa istorya. Ang paghimugdan padong didto mga na 2 kilometers gikan sa highway, nahuman tingali ito mga 10 days. Nahuman ang 2 kilometers nga dan, pag-ablig dan sa panabang silang mayor. Motong naka-inaugural blessing, naka-groundbreaking sila pagka February 20, 2020, before sa pandemic. Ana, kana pa lang di na siya katuo. 2 kilometers nga dan, naabli in 10 days. 10 days ba to? Basta mga less than 15 days. Kanindot ana no? Mula mamugdi gyapon matandog. Nya karon na nakuha nato ang budget na nasirado siya less than 2 months, kining mga 30 million nga budget. Di gyapon na milagro para ninyo. Milagro na Jesus. Kana introduction pala ning milagro ha. Matukod na maghimaya na tas Ginoo pinaagi sa mahal nga Birhen, mas mudaghan ang milagro nga atong madawat. Pero ang kondisyon, mausab ba ang imong kasing-kasing? Yes, tanan nga midonate naa na moy healing and deliverance nga ihatag ang mahal nga Birhen. Pero ang iyang kondisyon, buhiin ang sala. Kay di ka mamuhi sa sala, dili mo lihok ang grasya diha nimo. Unsa may mulihok? Ang tunglo sa Ginoo. Munang niingon si Propeta Barok, sa paggawas pa lang sa Ehipto, kadakong milagro ato, ang dagat nga pula gibuak sa Ginoo na himong karsada, kadakong milagro ato.
didto mos desierto 40 ka tuig, gipakaon mos Ginoo, wa mo magtanom, wa mo maghago, sige lang mo kaon, nabuhi mo 40 ka tuig, kadakong milagro. Pero nakadawat mo tunglo sa Ginoo, kay gapabilin mong masinupakon, nakig-away mos Ginoo, pinaagis inyo mga sala. Di na to itugot mga igsuon nga kining milagruha karon mahimo ning tunglo kanato. Ako sad maningkamot sa kong ako rabay gasigig yaw-yaw diri. Maningkamot sa kung di ni mahimong tunglo nga rin ako. Unsa may akong buhaton? Buhian gini na akong sala. Kay bawang sa kung nakoy sala kamo namoy sa. Mamuhi mo. Istoryahe. Mamuhi mo anang inyong imalikas. Mamuhi mo anang inyong pagsigig pangigi anang inyong yuta. Mamuhi mo anang inyong igihan anang inyong mga sig paningil anang utang. Mamuhi mo ana. Katong mamuhi manindog ta. Mga igsoon, daygon ta ang Dios Amahan nga mipili kang Santa Teresita sa Batang Hesus aron mahimo natong matahom nga modelo sa pagtuman sa ebanghelyo nga puno sa gugma. Ato karong ipadangat sa Ginoo nga masaligon ang atong panginahanglan diha sa pag-ingon, Ginoo patalinghugi kami. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang simbahan makasunod sa mga hiyas ni Santa Teresita diha sa pagtahod sa Dios ug sa matuod nga pagpaubos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang matultulan kita subay sa dalan sa kayano ug sa pagsalig sa hingpit nga pagtugyan sa atong kaugalingon ngadto sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga nihalina ning kalibutana makadawat na sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Dios among Amahan, dawata kining among mga pangamuyo diha sa pangama ni Santa Teresita sa Batang Hesus, kay amo kining gituboy uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.